Sa ngalan, samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kami. Maigsoon uban sa kigsunang kaparian Monsignor Raul, Father Glenn, Father Jojo, Father Bobet, Father Samuel, Father Renren ug Monsignor Cayetano, uban ninyo atong gihugpong ang atong pasalamat ngadto sa Dios sa tanang grasya nga nadawat. Labi na kami ang among team mo ni pasalamat uban kaninyo nga nahuman na among stent gari no sulod sa unom ka tuig. Salamat sa Dios nga kami milahutay unya kamo miunong misuporta nagampo mitabang nagmanghihatagon aron diha sa tong dagan uban sa paglaom mahuptan nato ang ato umapakita ang atong gugma ngadto sa Dios. Uban ini gihalad nato ang tanan tong pahanungdan. Ug aron mahimo kitang takos sa paghalad ato karon hinulsulan ang atong sala. Tanan nagakumpisal ako sa Dios nga makagawon sa tanan o kanyo maigsuon nga nakalapas sa akong dakuyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kilalang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na buya ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyo maigsuon anyo ko'y ampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahon sa tanan ug pasayloon sa ato masala daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo. Himuang nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kanturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises miingon sa Dios, "Kun adtuon ko ang mga Israelita, og ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Og mangutana sila kanako, kinsa may iyang ngalan? Unsa may akong itubag kanila?" Ang Dios miingon kang Moises, "Ako mao ako. Ingna ang mga Israelita. Si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo." Unya miingon pag-usab ang Dios,
Kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo ang Diyos sa inyong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang ako ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Adtua og punduka ang mga kadagkuan sa Israel, og sultihi sila. Ang Ginoo ang Diyos sa inyong katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, mipakita og misulti kanako. Siya miingon, nasayod ako, ug nakita ko ang gibuhat sa mga Ehiptohanon kaninyo. Ug nakahukom ako pagkuha kaninyo sa Ehipto, diin gidaog-daog kamo. Pag-og pagdala kaninyo ngadto sa yuta, sa mga Kanaahanon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon, ug sa mga Hibusihanon. Tabunok kadtong yutaa, ang akong katawhan mamati kanimo. Unya uban sa mga kadagkuan sa Israel, pangadto kamo sa hari sa Ehipto, ug ingna siya. Ang Ginoo ang Diyos sa mga Hebreo, nagpakita kanamo. Busa tuguti in taon kami, pag-adto sa disyerto, sa gilayon nga 3 ka adlaw nga pagbaktas, kay maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Hinuon nasayod ako nga dili gayud kamo tugutan sa hari sa Ehipto. Gawas kon pugson siya. Gamiton ko ang akong gahom, ug silutan ko ang Ehipto, pinaagi sa milagro nga buhaton ko didto. Pagkatapos ni ana, tugutan kamo niya sa paggawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kahangturan, Ang Ginoo na inundol sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. pasalamati ang Ginoo, sangpitang iyang ngalan. Ibahibalo sa kanasuran ang iyang mga buhat. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat ngayang nahimo. Ang iyang mga kahibulungan ug ang mga pangukom ngayang gibungat. Ang Ginoo na inundol sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nainumdum siya sa kahangturan, sa iyang
silang mas kusgan kaysa ilang mga kaaway. Ang ilang mga kasing-kasing iyang gipang-usap, aron nilang dumtan ang iyang mga alagad. Ang Ginoo ang nindot sa iyang kasapukan, hangtod sa kahaturan. Ipadala niya si Moises ngayang sulugoon, si Aaron ngayang gipili. Gihimo nilang iyang mga tilimadon dito kanila, ug ang mga kahibulungan dito sa yuta ni Hasin. Ang Ginoo na inumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ginutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayan ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Umari kamo kanako kamong tanan nga gigapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Mahing hapon ninyong tanan. Anong nag-uniforman mo? Mag-despedida mo? Binibitang despedida, no? Murag ikaguol. Kay mura bag ang hinundan sa inyong kalipay, tungod kay wa namin dire. Pero nagkanindot lang ron kay, ito, salamat Padre. No? Mura bag, lamo din kay nagpasalamat na mo, bisan sa among mga pagkasaputon, o sa nadiha, no? Pero nagkanindot na kay ang, kinigong pagkagipasalamatan, no? Is a humbling experience. Tinuod nindot kay paminawon gipasalamatan ta, pero kung pamalandungan, no, makaingon sad mi nga kinsa magud mi, no, nga kung unsay among nahimo nga ninyo bisan amo nang paninguha, pero grasyam ko na sa Ginoo, no? Daghan mi kakuwangan oy, no?
Hibaw mo ano inyo gud ming libakon. Wala may hibaw tanan, no? Beto kasi noon, ay kung ginawa dyan mo ka panglibak, namo, kadagkan na mo dire. Bisag usa, kalkansi naman sa nako, no? Wag yun. Pero kung nining atong panagtapok ron, usa sa inyong tumo nga, pasalamatan mi sa among unom katuig, tuguti sa mig pasalamat sa ninyo, no? Nga sa miaging unom katuig, ngatagan mi ninyo kahigayunan nga mahimong kabahin sa inyong panaw sa pagtuo, no? E bisan tingali og magduda mo pero mo tuo ra magyudpod mo, no? Nindot nga pamalandungon ngo na sa atong panaw sa pagtuo, no, kay lagi jubileer man ta karon, nagkahiusa ta nga malaumon nga mudangat gyud ta sa atong padulngan, dili tungod kay mga kamaog yun mi, katultol mi o sa agi, no, kundili sayod tang tanan niya, kamilat nga tigpahinumdum ninyo nga ang Ginoo nag-uban yun nato sa atong panaw, no? Mubya po na usa sa, mubya po ni tema sa mga pagbasa ron, no, nga sa panahon ni Moises, sa dihang gisugo siya sa Ginoo nga adto didto sa Ehipto, o ikaw ang mo hatag og kagawasan sa mga Israelita nga naulipon, no? Mutanas mo, unya unsa man kung iingon nila, kinsa may ngan sa Ginoo, no? Unsa may sulti sa Dios, ako mao ako, no? I am who am, no? Ni sura ni, anong kinsa man si I am who am, no? Ang kanindot yun aning maong pagpaila sa Dios nato, no? Nga sa mo paila nga ngiyangan titulo, no? Si Mr. Kuano, anak ko na to, kini siya, anak ni o kaliwat ni mga Osminia, kaliwat ni mga Rama. Nga naman di kaliwat mo sa mga Rama, ako kaliwat man sa mga Go, na kaliwat sa mga Alya, unsa man nagkalahian na. No, naaman tayo atong kaliwat, no? Dili na title, no? Kung dili, ang pangalan sa Ginoo, nagpahinumdum nato nga siya nang daan sa una pa, karon og hangtod sa kahangturan. Diha na siyang daan, He is present, bisan man kung ang iyang katawhan wa pa makaila kaniya. Kung namingon ang Diyos, nasayod ako sa ilang mga kasakit, nakadungog ako sa ilang mga agulo, no? Unang si Jesus sa Ebanghelyo, ipadayag sa nung kinsa tong gibugatan sa iyong gipasa, arin ako, no? Isangon ang akong yugo, kay gaan ni siya, ug magkapahulay kamo. No? Dili gyud literal ha, kay diharbay literal kayo pag human og misa, na ay banag ipasan yang asawa oy. Ya padera kung pasano no, sa ni pagpagaan ani. Ay tambog na dito sapa aro buga. Ayun sa not literally, no. Daghantang mga giantos, no, pero uling na sa atong kalisdanan, sayod ta kung sayod ta o siguro ta nga ang Ginoo nag-uban nato, mugaan gyud ang atong pag-antos, no. Mo tingali nang gaan may buot ninyo, gaan mo buot na mo. Bitaw, no? Ang nakanindot din hema, despedida man ni sakit pa malandungon lagi nga, sus, wa nagid sila, oy. Pero, ang kanindot kay magsaulog taron, no? Tanaw ka yung mga hitsura, murag andam kay mo mukundrat ba? Oh, susaki i-practice ani magtambling-tambling mo. Madagdag biya mo. No? Hangyo ka taga ambulansya, no? Kaya ang inyong mga hawak, na ay premyo. Murag, kuan man to? Paudi Arco o unsa ba to? Kuan, haplas, no? Sa IPI. Ang first prize ko noon ay haplas sa IPI. May na lang ba yung panuhot? Di maabtag Domingo. Pito, balik ta, no? Atong sa ulugo ning maong atong panagtapok ron, agi og timaan o pagsaulog sa atong panaghigalaay, no? Wa man na magpasabot nga di na ta makita usab si bako ori may mga buta ta. Pero ang ato lang nga bisan tingali og lain-lain na ta og padulngan, lain na mo kauban din lain na sa mo kauban sa amo mga assignment, pero parihara gyud tag tumong, no? Atong tumong gyud nga malangit ta. Gusto ba mo malangit? Ya, gusto mo mamatay? Kung saan yung pagkatog langit o di mo mamatay?
ang nindot diha nga bisan tingali no og lain-lain tag pamaagi pero kung magkahiusa ta do na gid tay hinungdan ngano nga kita magsaulog no. Let's thank the Lord no sa atong pagpasalamat sa usag-usa, maghiusa ta og pasalamat sa Ginoo nga gihatagan ta niining maong grasya nga sa makausa ka bahin sa atong kinabuhi kita nagkahiusa do na tingali minatabang ninyo pero dili na amua tugon na sa grasya sa Ginoo do na sad mi daghang nakatunan gikan ninyo no. Nakaton mig pasensya sa mga badlungon no. Nakaton mig dawat sa mga lisod-dawaton no. Nya kana bang nakakaton pud mi nga unsa day ang kanindot nga kita man naghiusa bisan kita nagkalain-lain no. Dunay BBM, danay asa maglalamob diri, move it ra man lalamob og kuan, grab, ulay grab no, may green. Move it ra puwa no. Bisan sa atong lain-lain no, pwede man ni politiko nga kulor no. So lain-lain natong identities, lain-lain natong gigikanan, dunay common nga gisaulog. Nakita katilingban nga Kristohano din sa parokya sa ni San Vitalis, nitubo ta, ni saulog ta, mitubo ta sa atong pagtuo, maghinaot mi nga nitubo gyud mo, pero munay among ipanghinaot ug wa magani ay nalamig sultihi. Basta kami nitubo sad mi sa among kasinitian ninyo no. Nga sakit no, mingawon biya pud mi ninyo no, mingawon gyud mi ninyo gyud. No, tinuod mi na, tinuod anay gina no. Mingawon gyud mi ninyo. Pero mo man among kinabuhi god no, we have to be present somewhere else no. Muni among pagpakita sa among pagpaubos no, nga dili matuman ang among gusto lamang no. Labi tayo uban mo ingon nga nganong kihangan pa mong ibalhin pader no. Sus nindot kay pa malandungon nga nindot kay pa matiyo nga di mo gustong mawa mi ba. Pero og di sa mi mamalhin. Ang among kaubang pari mo nay mo bato na mo, oy pahawa mo diha, oy kami na pod. No? Una nga nindot ba ninyong i-welcome no nga bisag mawa na mi, wa magpasabot nga ang ipuli mas nindot o mas bati no kundi lahi na pod nga kinaiya no. Sumagod og inyong sudan wa ilis-ilis. Di ka mo pulan. Kami dugay na ipulan sa mong sudan. Wa ilis-ilis no. Kung nakanindot diha nga tungod kay doon natin bag-ong kauban sa atong panaw. Kadayon tang nga mulambo, kadayon tang mas buhi niya sa atong pagtuo. O sa atong timanan ang gipasalig sa mga pagbasa karon ang Dios naguban ka nato niya sa atong panaw. Kadayon ta bisan tingalig wa na bidinhi, kadayon gihapon ta sa atong pagpakabuutan aron kita mudangat ngadto sa gingharian sa langit, magkita-kita punta didto no. Balag mo hapit mo sa purgatorio ay lamog simang sa impyerno, pwede ra mo mamaligag ice candy sa eskina no. Daghan salamat kanyong tanan unya o kunda taon niya. Amen. Sa Jesus may ingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa gipasan o papahulayon ko kamo. Masaligon ni maong saad, ipadangat nato karon ngadto kaniya ang ato mga panginahanglan, maingon kita, Jesus, ikaw ang among kalinaw, dungga kami. Jesus, ikaw ang kalinaw, dungga kami. Nga ang simbahan, magiya ka nato diha sa mga dalan sa kalinaw ug sa pagpakiguli, magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw, dungga kami. Nga sila nga gitental sa pagkawalay paglaom, ubos sa mabugat na palasanon sa ilang mga problema, modangop kang Jesus, pinaagi sa pagtugyan sa ilang mga kahingawa ug kabalaka, ngadto sa iyang mga kamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw, dungga kami. Nga sila nga nanag-antos o gisamok sa ilang huna-huna, makakaplag og kalinaw diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo.
Jesus, ikaw ang kalinaw, tungga kami. Nga sila nga nabugatan sa ilang balatian sa lawas, makakaplag og kahupayan og kaayuhan, diha sa pag-amuma sa nag-atiman kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw, tungga kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw, tungga kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa walay katapusang kalipay, didto sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw, tungga kami. Langit mong amahan, ang imong anak, misaad, nga papahulayon niya kami kung kami nabugatan. Itugot nga kanunay kaming mutuman sa pagiya ug sa ingon mahimo kaming lig-on nga instrumento sa iyang kalinaw. Kinaong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, bagampo kamo aron ang inyo akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagam sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkay sa mayat siya nalan. Alang sa kapuslanan sa tubog niyang santos sa simbahan. Dawata o Ginoo ang magasa sa imong simbahan o himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos o sa pagtuo. Kiniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amon ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi na Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa mapasakit, gipapas niya ang masala. Og diha sa pagabanhaw, gibuksa niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa pagkaya balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga gangaan sa langit. Og busa ang mga anghel sa kalangitan nagaday sa mong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos dahil silang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos kadikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos
Ipadalay may Espiritu ang pagsantos mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kales. Mipasalamat kaniyo pa usab. Bihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kales sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nya'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na masala mapasaylo. Buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan na natubos ka na ako, pinaagi sa iyong krus, ang pagkabanhaw luwas sa kami. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimamahan, ninempan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip nga angayan, nga mo atubang o malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas o dugo ni Kristo, manggahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, inaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kanturan. Amen. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imo apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang masala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Karo ato'y pakita ang timaan sa atong pananig sa unay. Panagdahit manaa kaninyo, please. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita, o Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni Eucharistia, himua nga imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kinaong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Iduko yung mga ulog atong pangayoon ang manalangin sa Dios. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Maghimulos unda sila sa gasa sa imong gugma ug makig-ambit sila niini sa uban ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo magpunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kanturan. Amen. Gihalad na ang misa dara ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.